Oh, mga poso, nato diha, nangita ba mo lugar kung asa mag-date o magbanding-banding ni ay lugar din sa Sugbo nga mamahinyon yung kasuluyan. Yes, kay everyday is Valentine's Day man jud kuno, di ba? Super public. Diba? Tinood ka na sis, o gawas nga romantic kini mga lugar, dalit sab nila ang lamian pag-ayo nga mga pagkaon. Busa ato kini adtuon, pinaagi niining report. Valentine's Day na. Perfect nga lugar alang sa mga gustong mag-date, mag-chill o mag-relax niining usa ka kan-anan. Dahimutang kini sa bukirang bahin sa Rakbayan sa Sugbo. Pagsud pa lang dinhi, dayag na kaayo ang romantic nga ambience. Sa first floor, makita ang ilang self-service nga baligyang wine ug bread. Gikan sa interior design, hangtod na sa mga lingkuranan ug lamisa niini, dayag gyud kaayong luxurious feelings. Aniya usab dinhi ang ilang sikat nga selfie spot. Makita usab dinhi ang overlooking view sa Sugbo. Samtang sa second floor, aniya dinhi ang ilang VIP area, diin maka-accommodate og private parties ug uban pa. Aduna kini rooftop diin ma-enjoy nimo ang kabugnaw sa hangin ug ang kinaiyahan. Ang tibuok lugar maka-accommodate og kapin sa 300 ka tawo. Usa kini ka karaang bay nga ilang gi-renovate ug gihimong European ang tema. He's trying to offer affordable luxury for our clients. You can basically come as you are. All the foods and drinks are priced at affordable range. Umahan ni Demi Hernani o Jovel Obiso, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.